Ang Office of the Ombudsman has formally, officially filed niining plunder nga kaso o graft charges batok mahigala ni Senator Jinggoy Estrada. Straight to the point. So kadtong gi sulti ni Erwin Tulfo, mga higala, didto sa Senado nga kini ni ang usbon ninyo ang rules kay ang uban dinhi mga priso na. Kato tinuod to, kibaw na silang tanan diha, dili na singon nga wa. Mo na kong ingon dinhi sa atong programang Straight to the Point, diretso na ta, di na ta magsigig atik-atik pa nga daghan pa kayong liko-liko. Ah, kana iyahay og himog narratives, mga higala. Dahil narratives, mga kahigalaan, sa minority, dahil narratives, mga higala, sa majority, iyahay lag himo. Pero ang tinuod na, kana sila tanan nakahibaw na tanan unsay sunod nga mga mahitabuan ni, more or less ang sunod-sunod nga mga panghitabo ngari sa majority, mga suking tigpaminaw. Mao kana nga gi-anticipate na daan sa majority ang ilang mga moves. Pangandam na kana kanang ilang mga moves. Ang himuon po sa minority, babagan pod kanang maong mga moves aron nga ila mahigala gyud nga himuon nga mapiangan og mainutil ang majority. Sila na mo kontrol inig magpadayon na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumpay ning tanan, mga higala. Straight to the point. Sumpay ra ning tanan. Because balikon ko, ang magic number ha is 13 to change leadership in the Senate. Kinahanglan kag 13 ka mga senators. To convict the impeachable official sa impeachment court, kinahanglan kag 16 ka mga senators. Mao na yung mga magic numbers ha. But from time to time, while the impeachment case, mahigala, magpadayon ka na, mao mo na bantayanan, mga kaigsunan, no? Kay while the impeachment is going on, there are motions that need to be ruled on by the presiding officers from time to time. Na may mga motions ana, doon ay mga objections may lang paghimuon. Daghana. Objections mo, himo, mahigala, og ruling ang presiding officer, mga motions, mahigala. So mahitabo niya na ang presiding officer mao, mga higalay, mo rule. But doon na, mga higalay, mga objections, mga motions nila from time to time nga gikinahanglan nga they have to divide the house for voting. So, kung mahitabo na nga mingon, "Okay, let's divide the house." Pag ingon, "Let's divide the house," di na kabutar to sa Jinggoy, sila si Joel, sila si Chiz, of course, kas Bato, di na mga higala, sila si Bong Go unya, piang-piangan gyud ang majority. Mga strategy ni para ni sumpay ni sa nagsingabot nga impeachment trial ni Sara Duterte. So, kung ang grupo, kung doon na divide the house, of course, the group with the superior numbers will win every time nga moingon nga, "Let's divide the house." So karon tuyoon ng piangan kini majority para inig abot, mahigala, sa impeachment trial na along the way dunay mga kinahanglan nga rulings nga himuon sa presiding officer or they need to divide the house, pildi pirmi ang majority. So ang mo kontrolar, ang mo drive, mahigala, ang mohatag sa mo set sa direction sa impeachment, ang minority na. Straight to the point. Strategy niya, pulos ni, mga higalay, kwan. Kay ihay maghimog narratives, mingon man mga kahigalaan nga kwan. Usa ra gyud na. Dinhi sa atong tulumanon sa Straight to the Point, tagaan ta mo og simple. Simplified na dayon. Kadtong pag-walk out nila, kadtong debate ito Martes, usa ra gyud ang tumong adto. Doon na, mga higalay, i-introduce si Senator Rodante Marcoleta pag-change sa rule sa Senate nga pwedeng makabutar ang senador online. Ang tuyo ni Marcoleta ana nga kung mga priso na sila, maka-appeal gyapon sila. Ang tuyo sa minority, babagan gyud nila. Babagan gyud lang ano man, di sa gusto nga mga priso sila, maka-appeal gyapon sila kay dili sa may makakontrol sa impeachment trial. Unya kay mag-divide the house naman sila atong panahon na ni walk out sila dayon para nga mabulabog. Mao na say nahitabo. Si Zubiri, mahigala, dayon mo ini di kuan no, siya may nagkamando. Kita ka, Zubiri may kuan dayon. Mao na nga ang backlash ni Zubiri karon sa Mindanao area, medyo naigo gyud sa dekin. Sa may nagsinasinyas dayon nga walk out, walk out. So, mao ni ang hitabo. Kanang mga katarungan nga kinahanglan man gud mo introduce kag motion kailangan one day before the kuan ana. Mingon ang minority, ingon po si Senator Marcoleta, dili ni bag-o nga motion, daan na ni nga motion. Kana pulos na na sa mahigala, mga pasikot-sikot na lang na mga kahigalaan sa mga narrative, sa mga katarungan para nindot paminaw sa publiko. Pero ang simple kayo. Simple kayo. Muna ako nang i-simplify diri sa atong tulumanon, straight to the point. Gusto mo ma kasabot mo dayon nga kuan anay sige liko-liko, mahigala nga kunuhay mo na ihay katarungan. Wala, usa ra gyud. Uyon ka ba nga makabutar ang usa ka senador? Uyon ka ba nga makaapil sa sesyon ang usa ka senador bisag wa siya diha sa hawanan sa Senado? Mao ra gyud na. Because they already anticipate nga mao ni ang sunod nga mga mahitabo. O karon natuma na. Katong giyaw-yaw ni Erwin Tulfo, mahigala, nga pasaka nagkaso, ipapriso gyud na lang diya sa majority. So gahapon, plunder case gipasaka na, mahigala, sa ombudsman, officially filed, mga higala, na ngadto sa Sandigan Bayan against Jinggoy Estrada. Isunod na niya si Chiz, isunod na, mahigala, si Joel. Para karon, mga kaigalaan, ang ombudsman ni file na og kaso kagahapon ngadto na sa Sandigang Bayan o pinaagi, mahigala, ni Assistant Ombudsman Mico Clavano. Mao ni file sa charges against Estrada ngadto na, mahigala, sa Sandigan og mao na kini ang gisulti ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga mao na ni ang ilang kwan pagahimuon. So kining mga minority ug majority kay bawo na ni, mahigala, sa game plan ana. Di man na sa mga inosente di ay. Kana na ang mga tao man lagi puyok-puyok kining uban ni kin. Kini ato ditsuhain lang ning istorya. Kay bawo na ang minority unsay game plan, kay bawo na pod ang majority. So muna nga iyahay sa gihimog strategy unsaon tani. Nunya, kining maong kaso batok ni Jinggoy Estrada, matod pa ni Assistant Ombudsman Mico Clavano, wala kini gi-recommend nga bail tungod kay plunder kini. Straight to the point. So kita mo ang okay naman na pasakaag kaso Jinggoy, pero aron di unta kay klaro, i-appeal po tato, mahigalang uban. Tanawa, sunod, mahigala, pulos yung mahulot ning sa majority ini nga mga senators. Muna kong giingon, mahigala, nga kining kapalaran ni Sara Duterte og makalusot siya ni ining maong impeachment gihapon niya, makadagan siya pagka-presidente by 2028. Tanan man gyud, mahigala, gihimo batok niya. Makadagan nga ni sa kay kaingon nga destined gyud siya diha. Straight to the point. Para iya gina. Kung makalusot siya ng impeachment, mahigala, wa naman. Mao na nga maningkamot gyud sila nga di kay kalusot. Dili, mga higala, makalusot aron di kadagan. Mao ni, mga higalay, kwan. Duha man ang penalty, mahigala, nga dagko ni ining maong impeachment. Una, removal from office. Ikaduha, perpetual disqualification from holding public office. So ari sa ikaduha, mahigala, kay kanang removal from office dili naman na material para nila kay vice president naman na, mga sukid ti paminaw. Wa naman na, mahigala, kung buto naon nidagan man ang gobyerno, mahigala, wa ang vice president tungod kay sama raman siya sa spare tire karon. Wa man siya, mahigala, DepEd unta sa secretary, yan naman ang gipambuhian, mga sukid ti paminaw. So practically wa kay angay i-remove sa office. Ang ilang gukod ani nga dili makadagan by 2028. Kini kuan gini siya, strategy gini sa eleksyon, mahigala, pamintaha nga strategy. Isama, mahigalang Romualdez ba indekin nga pagdagan ito sa Leyte, pag surbol gyud nga modaog siya, di pa disqualify gini ang kontra. Wagi kumpiyansa, no? Wagi kumpiyansa. Naman sa kontra dito niya, kinsa may mudagan-dagan kag tuwa ka sa Leyte, mahigala, first district, kontra kag Romualdez, labaw pa kag nimbangga ka dito og pader. Pero aron gyud pagsiguro, basi di siguro katuog si Martin, mahigala, nga doon gisay kontra, oroy mataymingan, gi pa disqualify gyud niya. Himuan kaso, mga kailan, o bineclare ang Comelec disqualified. Awa na sa kontra sigurado ng daog. So mao ni mga higala nga paningkamutan gyud kutob sa mahimo, tanan gyud ginahimo aron, mga kahigalaan, nga dili makaparticipate si Sara Duterte by 2028. Now, si Jinggoy inig napasaka naman ni sa ombudsman ngadto sa Sandiganbayan, anytime pag-evaluate sa Sandiganbayan, anytime sukad na pasaka, anytime today or moving forward, pila lang ka adlaw, depende na sa Sandiganbayan kung kanus-a siya mo pagawas og warrant of arrest. Ha? So mao ni, mga higalay, mahitabo. No? Depende na, mga kahigalaan, sa Sandiganbayan. Inigawas, mahigala, sa warrant of arrest ini, dakupon si Jinggoy, mahigala, bisan pa og pending pa ang iyang kaso. Tungod kay ang rules on criminal procedure, once mo gawas ang warrant of arrest, dakupon si Jinggoy, mga kahigalaan, mapriso siya kay non-bailable kini. So mo-file sa motion for bail ani, debatihonon pas korte na. Motion for bail on the ground that the evidence of the prosecution is not so strong. But while naa kay motion, mapriso ka. So, tanaw na ko, si Jinggoy, mahigala, mo giuna, napay mga musunod ani. Mogawas ang warrant of arrest ani anytime. So mag-impeachment trial, wa si Jinggoy sa hawanan, mahigala, sa Senado. Mao na gusto, mga kahigalaan, sa majority nga bisag wa diha ang ilang mga senador kay kasabot sila basig sa tanan ipapriso, at least makaparticipate gyapon sila. Mao na ilang gusto nga usbon ang rules. Ang sa minority pod, ilang gusto nga di gyud usbon ang rules. Tuyo ana, mahigala, nga di gyud maka-appeal pod sila, mga priso na mo, okay na kami na bahala diri ha. Ato ni tagad pagtagad, mga kahigalaan. Mao ni ang mga klaro gyud nga mga hinungdan. Kanang uban na pulos na mga higala na mga narratives, ihay lang himo, mahigala, para nindot paminawon sa publiko, pindi lang kung asa kadapig adto ka motuo. Pero ari ka, mahigala, sa mga objectives, mga higala, nga paghisgot-hisgot ana, kini ato klaro gini nga mao ni ang tumong, mahigala, sa majority, mao ni ang tumong sa minority. But ang ato, mahigalang opinion, ato ipaklaro ha. Ah, kining Senate rules magod karaan magud ni nga Senate rules. Wa pa mauso ang internet kini adto mo na ni ang Senate rules kin. Mao na nga karon angay matarong na nga hatagan, mahigala, nila discussion, debate dito, mahigala, sa Senado og unsa ilang buhaton ani, angay ba ning iusab o di ba? Wa man, mga kahigalaan, kini walk out mahinuon.